Tanawa ko matasiga. Karon lang nagsiga ako. Imong? Asa? Diri ko ng sayra tagang. Itanto dili, kami dito siya. Kaya panagsara niya siya. Tulog niya. Guys, pwede ka na sa ano? Tama siya. Hindi siya. Ah, groupie. Ano ba groupie? Jesus, brother. Yeah, Jesus. Nice kayo siya. I-send them for me. Nanay. Signal? No. No, ako na smoky. Hindi ka po'y kagang? Nindot anaan. May hospitalize. Anak ko no? Doon. Great. Doon na. Siyempre na. Subscribe ba ikaw? Update lagi guys. Ayun lamay. Siyempre doon ka lang puti, anak. Hindi kita subscribe. May hotel. Ano, may hospital. Swipe. Nga naman na. Mas ba? Daw na. Dangak. Nadadapit lang. Nindot ana. Hindi pa, naghanap. Dali, hoy. Magaan. Grabe pala. Mayan, hindi ka panahon ka. Video diha nindot. Diha. Oh, ano? Curi sa kukurya do.
Dili ka na kuan. Oh. Dito sa may... Ma'am, picture ko diya sa top. Oh, picture taga. Manata. Oh, taga. Lang, ano lang. Daw dapat kita duha. Oh, bang. Ya, ini kan. Ikaw. One, two, three. Mana? Dapat kita duha. Jadi na lang. Dili lang ka sa third Sampan. Tap. Dito ta. Tama. Dili ko lubing. Jam, dira. No entry. Ah, no entry. No entry. So, pumuli na ta. Asa? Ikaw. Wait. Ikaw. Oh, ikaw be.
Gutom na ko. Tana, so muli na ta. Check out pa na. Oh. Mag-check in. Huwag pa tayo check in dahil. Bye, Pops! Thank you. Wala na kadaghan mga tao diri. Gawa Oh, kay mong gabi man. Pero kung gabi ini nakaayo na. Hi, hi, hi. Kung sakyanan, drop it, drop na rin diri na. And pick up pa na. Pero diri sa una, Parking. naglugsong pa man kay ni sa una diri. Oo, yung parking. Dapat. Oh. Dapat ka yung parking na. Oo. Apil dia. Sumanguli na ta. Sumanguli na mi kay. Murag nabusog kami dito sa baho. Baho. Baho ka dito. Tapos si Bo, dire na siya kung dia ako na. Dia na siya. Udah sa una no. Oh, lagi. Dire parking pa na dire. Parking pa na dala. Dala. Basta ni kani Ayan, parking. Paper. Duaan. Patungubos. Nya. Nanon sila hotel dire. Na labang, okay. Labang dire kang. Nanon sila hotel dire. Kana ilang hotel bago ay. Dali ka kung gani. Hotel Honeycomb. Bakit dili ka ito picture? Oh, da. Pantiging. Lagi ka ba? Semoga dito, sulod dire, picture dire. Oh, dire, da. Sige. Ya, sige. Oh, go. Kay kontra dia. Lain ni ano tu? Ma! Pati ang kapakahoy ha. Koy. Wait. Kana kanto. Kana. 1 2 3 kana. 1 2 3. Mura kag model. Okay, 1 2 3. 1 2 3. Times 1. Oh, kana manindot. Again. 1, 2, 3 ba? 1 2 3. Ana ba? Kasi na ilang ko. 1 2 3. Tana. Sige pa. Bye. Ready? Okay. Eh. Si. Oh. Tanawa. Tanaw ko na to dito kang. Dito. Asa? Dito. Okay. Wait. Murag nindot dito napita. Dito. Templado. Oh. Templado, so direta. Uy, nice. Nice ang Bermuda. Nice. Bambo. Kuan. Oy, giwit oh, gitay. Tawag giwis ulan ta. Kurat ta. Oh. Uy. Sagbuting. Dali, nindot pa diri oh. Oo. Tay kontra. Dili sa tapi. Selfie. Ya, selfie ta diri kay dai. Ayaw lagi balik-balik ka pa sa Ah. ilang.